RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Gipasakitan ko ni mo, Mira. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Alduin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Naunsa man ni siya. Nagsiigira man og barog at ubang spultahan. Usabay nahitabo ining babayhana. Nurse! Unsa ka nang imong gibuhat? Nganong gipakong nimo ang imong sa pultahan? Uno nga ka nang imong gibuhat? Uno nga ka na? Gihunong na niya sa pagpakong ang iyang Hilak siya. Miss, kung unsa man ka ng imong problema, mahimo ba? Ayaw nagdadad din sa imong gitrabahoan. Mahimo bang ipadaplin una na nimo? Unya-unahon nimo ang imong obligasyon, diri nako. Kay dili ko gustong makaihi din sa akong bed. Dali na. Miyunong man tuod siya sa paghilak. Pero
Iyan na sang gibalik pagpakong-pakong ang iyang oo. Ah! Oh my God! Mesono nga ka na. Ayaw ka nagbuhata din sa akong lawak. Kung gusto kang magpakamatay, ayaw din Get out! My goodness! Oh my goodness! Gipaspasan niya sa pagpakong-pakong ang iyang oo sa pultahan. Ah! Kakusog atong pagkapakungan niya sa pultahan. Mihunong na siya. Oh, Diyos ko. Diyos ko, dugo. Dugo ka nang naa sa pultahan. Diyos ko. Mihunong siya sa pagpakong sa iyang o. Umihilak na sa siya pag-usab. Miss, kung sa may imong problema, mahimo bagdili kung imo iamong-among. Gawas na gikan din Nasamad na ka ng imong agtang sa pagsigi ni mong pakong ni diha sa pultahan. Busa, gawas na! Huwag hapon siya mitiingog. Ang dugo sa pultahan. Oh my God! Midagay-day kinipaingon sa ubos. Oh my God, oh my God, oh my God. Gikan sa naimutangan ni midagay-day na ang dugo pahingon din Grabe sa dugo. Oh my God, kadaghan. My God, my God, my God. Nagbanaw na kinisasahog. No! Diyos ko. Nagsige na gihapon siya og barog nga nagtalikod na ako. At tubang diha sa pultahan. Miss, mahimo ba? Gawas na. Ginervyos na akong nagtanaw sa... Ang imong dugo. Mikatag na sa tibok sahog din sa kwarto. Tabang! Buang ka! Nabuang ka na! Tabangi ko ninyo! Nurse! Doktor! Tabangi ko ninyo! Tabangi ko! Hinahina siyang miatubang tirin ako. Huwag nabulit ang iyang naong sa dugo. Kalain tanahon sa iyang dagway. Dili na maklaro ang iyang hitsura tungod sa dugo. Tabang! Ang dugo! Misaka pa ingon din sa akong kama. No! Manaog ko sa pikasbahin. Napuno usab sa dugo. Laki pang pikasbahin ini kama. Tabang! Tabangi ko ninyo! Ang dugo! Miabot na din sa akong habol! Dugo! Tabang! Napuno na sa dugo ang tibuok palibot. May banaw na ugmayo ang dugo. May takop na kini sa katuha sa ako lawas. Tabangi ko! Wala ko kaatrasan. Mutabo na ang dugo na ako.
matrace katong bus nga akong gisakyan kagahapon. I need to have my things back. Ilapin na tong akong mga alahas. Naibaw ka sa pangarap at number nga imong gisakyan? Ha? Oh, shit! No! Unya, unsaon to sa pag-trace sa imong gisakyan? Kung makaganing masayod sa pangalan sa bus nga imong gisakyan? This is all your fault. Shut up, Adel! Bullshit! Don't tell me to shut up! Ay mo ba? Labad na kayong oo. Ayaw dungagi ang kalaban nini. Makairitar imong tingugod. Sa? Makairitar? So now, makairitar lang ako tingog? Samtang dito sa States, nga nag-uban pa ta dito, you used to compliment my voice kay pang bedroom ka ayo. O niya karon makairitar na? Huh? Dami oh! May kabuangan ka bang laing babae din sa probinsya? Ha? May Ano sa ba? ka laing Nag-drive ko! Ha? Kinsa ang babae nga imong gikabuangan? Tell me! Huh? Pulihan na day ko ni mo taga-probinsya? O sa ka-probinsyana? Dami oh, Stanley! You're insulting me! Ha? You're insulting me! Di na gusto na! Imo na kong gisinggitan! Dami oh! Di ka magimulong, ha? Dili, hatog di mo konsultihan kung si Kinsa babayana ang imong gikabuangan! Gusto na! Sakit na! Oh, babay! Shit! Shit! Nadaligis ka! Nadaligis ka! Shit! Ang babay na lang, babay! Nagigday siya sa tunga sa daan! Shit! Shit! Nagkapatay na sab ko! O sige, nagkapatay ka na sab? May laing ka nang napatay, mao ba? Ha? Kinsa imo napatay, Stanley? Kinsa imo gipatay? Shit! Nasayop na ako sa giltok, ha? So stop being hysterical! My God! Mapreso ka kung napatay mo ka na babayana! Go! Pagdali! Biata ka na babayana samtang wapay na kakita sa itong gibuhat! Unsa? Padala pagbalik din sakit! Oh, nga numisigaw na yung mga mata. Stanley? Hain na ang babae! Unsa? Nasa! Uy, wa nang babae diya sa kasada nga iyang giligdasan ganina. Shit! Tanaog, pagdali! Unsa? At tanaw mo, Ngayon? tingali kamang ba? Tingali kamang! Tingali buhi pa! Ato na lang tiwasan! Unsa? Stanley, pagdali! Jamit, Adel! Uy, wa na gud din niyang babae nga ako naligsang kagrina. Wa siya agi sa tugo. O lumping sa tubangan sa akong sikanan. May noon. Kaya wa ebidensya. O kusa pa, nawa na sad siya. Ay, bahala siya. Mubalit akong sakay sa akong sikanan. Uy, dili na kumabling putahan. Hoy, abli ko! Nalak! Hoy! Ang sabi problema ini tawanan na sige na magtuktok sa bintana sa pultahan. Nga, wa man na ako ilak. Abli man na. May hunong na siya sa pagpanuktok. Pero, may atras siya o misigaw iyang mga mata nga nagtanaw diri sa liyong bahin sa sakyanan. Babae? May babae nga nagputi nga naglingko sa luyong bahin sa kinan. Gitabo niya yung buhok siyang naong. Yung kisakay ang kamot. Buot niyang tukon si Adel. No!
Abli ning putahan! Abli ini! Asa ba, Stanley? Dili ka na makabang umuabli sa... Ang galong... Ingo sa... Og may milok. Na... May milok sa akong leog. Dili! Kabagi ko! Shit! Adel! Shit! Gito ko nga si Adel! No! No! Buwa na kayong naong Adel ngayang gito! Shit! Kini mahimo! Kinang maabli na kong putahan! Bato! Bato! Tora! Kinang mabuha akong bildo ni Mitana! Wa makabuok sa bildong bato nga akong gihapak! Ako pang usban. Oh. Igol ang munto ng bato nga akong yapak sa bintana. No. No, gusto na! Buhiin na si Adel! Uwa si isa ni mo! Shit! Narot ang bato. Magkuha kong mas dako nga bato. Gini. Mas dako ni. Mabuak ko ng bildor sa sakyan na ni. Adel! Niyan ako ha! Bunat ko! What ang babae nga bilog ni Adel? Nablang puta sa sakyan nga wala ko abli. Shit! Adel! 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 No! Huwag na siya maglihok! Kay galaan dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga